Magahin kita panahon arundungan natong tunan ang pulong sa Dios uban sa sermon yagyolohang, mga pulong nga mugiya sa mga panalangin. Atong tanawon ang Ebanghelyo sa John chapter 3. John chapter 3, verse 3. Si Jesus mitubag, "Sutihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kun siya mataw pag-usab." Kung atong tagdon ang atong pisikal nga pagkatao, nga unang pagkatao, unya ang atong espirituhanong pagkatao, mao ang mataw pag-usab, nga gihulagway sa John chapter 3. Ingnuntang nga kaniadto, kita usa ka tawo nga kanunay dali ra masuko. Kanunay nga moreklamo, ug negatibo ang atong pamatasan ngadto sa uban. Kung kita masuko, dili nato makontrol ang atong kasuko. Ug ipugos nato pag-ayo ang mga tawo. Dili ba ang matawo pag-usab nagpasabot sa pagkatawo sa ikaduhang higayon? Busa karon. Kita angay nga mataw pag-usab ingon nga naputli og naayo pinaagi sa gahom sa pulong sa Dios. Dili na magsutig mga pulong sa mga reklamo, bastos o kasina. Kinahanglan nga mahibalo kita sa pagsuti og mga pulong nga makapadasig, moatiman, mosuporta, mopataas, ug makapalig-on sa uban. Arundungan kita nga luwas makaabot sa atong langitnong puloy-anan. Kung mahimo kitang usa nga musuti lamang niini nga paagi, dili kita iapil sa Dios sa kategoryang dili makasulod sa gingharian sa langit. Walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kung sila mataw pag-usab. Siyang musuti ka nato, ang inyong mga kinabuhi takos sa pagsulod sa gingharian sa langit. Dili ba? Adunay mga miyembro nga gitagad ang pagtulunan nga mataw pag-usab, isip gamay nga butang. Bisan pa nga sila nagtuo nga ang dili pagsaulog sa pagsaylo o igpapahulay, dili makatarunganon og mugiya sa dakong samputanan. Mga igsuon, walay bahin sa pulong sa Dios nga angay tagdon isip gamay nga butang. Atong tanawon ang Matthew chapter 5 verse 20. Matthew chapter 5 verse 20. Busa sutihan ko kamo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseyo. Dili ba kiniusab usa ka balaod nga gihatag sa Dios? Hinumdumi nga giapil pagani niya ang dili gayod, aron ipaklaro. Kita angay nga mahimo langit nung anak, nga mataw pag-usab isip bagong tao diha sa Dios ug mahimong mahisama sa katawhan sa langit. Dili ba angay kitang ilhon isip lahi sa mga tao sa kalibutan, sa atong mga pulong, buhat ug kinaiya? Atong tanawon ang pulong sa ubos. Verse 21. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo, nga ang masuko sa iyang isig katawo, dadon ngadto sa maghukom. O ang maghingalag kwanggol, raka, sa iyang isig katawo. Ang raka usa ka insulto sa Hebrewanon. Ang maghingalag kwanggol sa isig katawo manubag niini ngadto sa lubong hukmanan. O bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa imperno. Ikaw ug ako, dili gayud mosuti ug ingon nga mga butang ngadto ni bisan kinsa sa Sion. Dili ba? Adunay mga pulong nga nagdala og mga panalangin, nagpatandog sa Dios ug nagtugot kanato sa pagsulod sa mahang turong gingharian sa langit. Busa kinahanglan nga makakaton kita gikan sa Biblia ug buhaton nato kini. Busa, salamat. Pasaylo ako. Ako tong sayop, maningkamot ko ug mobuhat og mas maayo sugod karon. Mao ang mga pulong nga angay kanunay gamiton, isip unang buhaton sa Sion. Tungod kay dili kini makadaot, kun dili nagpakita og pagtahod sa uban.
Angay nga kanunay kitang makakaton sa pag-ingon. Magtinabangay kita uban ang panag-uyon ug panaghiusa. Sa John chapter 3, si Jesus mingon, walay makakita sa gingarian sa Dios, gawas kung siya mataw pag-usab. Ug sa Matthew chapter 5, siya mingon, dili ka mo makasulod sa gingarian sa langit, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseyo. Atong pamatud-an usab kini sa 1 Thessalonians chapter 5. 1 Thessalonians chapter 5, verse 7. Kasagaran ang mga tao matulog sa gabi, ug sa gabi usab sila mga hubog. Apan kay kita iya mansa, iya kita sa unsa? Adlaw. Angay kita magmaugdang, kinahanglan ang pagtuo sa pagigugma himuon natong sama sa taming sa dughan, ug ang ato paglawom sa kaluwasan sama sa helmet. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan, kundili aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Atong tanawon kung unsa mga pulong ang angay gamiton ni atong makadawat sa kaluwasan sa pagpaklay sa verse 15. Sa verse 15 kini gisulat, ayaw ninyo panimasli ang nagbuhat og daotan kaninyo, kun dili sa kanunay, buhata ang unsa ang kanunay natong buhaton? Ang maayo alang sa usag-usa ug sa tanang tao. Pag malipayon kamo kanunay, unsa pa ang angay natong buhaton? Pagampo sa tanang panahon. Unsa pa ang angay natong buhaton? Ug pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Kini ang gitudlo kanato sa Biblia. Sa pagpadayon nato sa atong kinabuhi, adunay mga panahon nga kita masuko ug mga sitwasyon nga dili nato makontrol ang atong emosyon. Apan angay natong hinumduman, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseyo. Angay usab natong hinumduman, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kung siya mataw pag-usab. Adunay emosyon nga iya sa kalibutan kung kita magkinabuhi nga kalibutanon. Dali kita magpadala sa pagbagulbol, pagreklamo, pagdumot, pagsaway, kasina, pangabugho, pagkamapahitason, ug pagpasigarbo. Unsay angay buhaton ni atong natawo pag-usab diha sa Dios, bahin ni ining mga butanga? Kinahanglan natong tangtangon silang tanan. Asa man moadto ang ingon nga mga tao, sila moadto sa langit. Sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 15, kini nag-ingon, ayaw ninyo panimasli ang nagbuhat og daotan kaninyo, kung dili sa kanunay, buhata ang maayo alang sa usag-usa ug sa tanang tao. Kinahanglan maningkamot kita sa pagtubag ug pagsulti sa paagi nga makahatag kitag positibong impluwensya sa ubang tao. Bisag lisod ang kalit nga pagbag-o. Kung makapulo ka beses kita magreklamo kaniadto, pakunhuran nato kini ngadto sa 5. Dayon ngadto sa 2. Ug sa kadugayan wala na. Aron kita hinay-hinay nga mausab diha kang Kristo. Unya, unsay angay natong buhaton? Kinahanglan kita magmalipayon kanunay. Kung malipayon kita, dili kita magreklamo, dili ba? Unsay angay natong buhaton sa tanang mudangat kanato? Kung kita mapasalamaton, dili gayud kita magreklamo. Pag malipayon kanunay, pagampo sa tanang panahon, ug pagpasalamat bisag unsay mudangat kaninyo, kabubuton kini sa Dios. Bisan ug ang imong bana, asawa, o mga anak, musultig usa ka butang nga dili ka komportable. Maayo kun motubag uban ang una-una, nakasabot ko nga mahitabo ka na. Ug tratuhon sila nga maayo isip mga katawhan sa langit. Palihog hinumdumi ka na, ug buhata. Ang mga panalangin matigom sa langit, kausa, kaduha, napulo, usa ka gatos, ug bisan usa ka libo ka beses. Dili ba kiniusab sugo sa Dios nga gihatag kanato? Bisan pag mao kini ang kabubuton sa Dios, unsaon kun masuko kita kada adlaw, makiglali sa mga tao, musuti og masakit nga mga pulong. Ug unahon ang atong mga gibati, nga walay pagtagad kung gusto ba kini sa uban o dili. Unya, magkinabuhi dayon kitag walay pulos nga kinabuhi.
Diin kanunay natong gilapas ang mga balaod nga nahisulat sa 1 Thessalonians chapter 5. Bisan og kabalo kitang nakabubuton kini sa Dios, ug masupak nato ang tanan. Atong tanawon ang Ephesians chapter 4 verse 22. Busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga mao hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungong mga kailibgo niini. Kinahanglan baguhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug gunahuna. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Busa ayo na kamo pamakak. Isuti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isikatawo. Kay kitang tanan, bahin man sa lawas ni Kristo. Kung masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Ayaw hatagi gigayon ang yawa. Ang kawatan kinahanglan dili na mangawat, kundili magtrabaho na. Manginabuhi sa matarong nga paagi aron makatabang usab sa mga kabos. Busa, unsa ang angay natong buhaton? Ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong, kundili ang makatabang lamang ug makaayo sa mamati kaninyo. Ug ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Verse 31. Biyain ninyo ang, unsa ang atong biyaan? Ang tanang kayugot, kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay o pag-inunsultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligot-got. Ang Dios ang sugo kanato sa pagbiya ni ini, apan ang uban ginabuhat gyapon kini sa tago. Kung ang ilabay kini mo isugo sa Dios, ang pagbuhat ni ana mo pagsunod sa balaod sa Dios. Aduna bay bisan kinsa nga nagtagog butang sa ilang bulsa karon, nga nagkunahuna kini bililhon kaayo aron ilabay? Karong adlaw, pagkahuman sa pagsimba, atong balihon atong bulsa sa sulod o gawas, ug ilabay kini. Ang Dios nag-ingon, biyain ninyo ang tanan ug kikalimti ang bisan unsang kaligot-got. Atong tanaw ng verse 32. Unsaon nato pagtrato sa usag-usa? Pagkaluy-an na hinuon kamo og unsa pang angay natong buhaton? Pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. Magbaton kitag kaluoy sa mga makasasala, kinsa kung dili sila mulahutay sa kamatuoran hangtod sa katapusan. Nakadistino nga ilabay sa walay katapusang imperno. Ug pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Chapter 5 verse 1. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, paningkamot gayud kamo nga mahisama kaniya. Magkinabuhi kamo diha sa gugma, sama nga gihigugma kita ni Kristo. O gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato, sama sa mahumot nga halad sinunog, nga makapahimuot sa Dios. Isip katawhan sa mahangturong gingharian sa langit. Kita mausab ngadto sa mahimayaong panagway ni Kristo. Ug makatagamtam sa kinabuhing dayon, ug mga panalangin sa gingharian sa Dios hangtod sa kangturan. Dayon, dili ba kinahanglan nga magpraktis kita sa pagkabot sa pagka-Dios na dinhi sa kalibutan? Maayo ba nga dili kini i-practice? Ang tanang pulong sa Dios diha sa Biblia, mao yung mga mando, regulasyon ug balaod nga ngay natong tahuron ug tumanon. Busa, dili kita angay moingon, kini imposible alang kanako aron tumanon. Ang tanan kinahanglan tumanon. Kinahanglan nga maningkamot kita sa pagtuman niini. Samtang si Jesus naghimo sa seremonya sa paghugas sa tiil, si Pedro miingon, Ginoo, dili gid ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Unya, unsay gisulti ni Jesus? Siya miingon, kung dili nimo buhaton ang akong gisugo, gikan karon, wala kay labot kanako. Mga igsuon, ang mga pulong sa Dios dili angay nga mahimong walay kalabutan kanato, dili ba? Busa angay nga magmalipayon kita kanunay, magampo kanunay, o magpasalamat bisan unsay modangat kanato. Nang hinaot ko nga ang tanang kaigsuunan sa Sion, mahimong kadtong ubiya sa ilang karaan nga pagkatao, ug mausab ngadto sa ilang bagong pagkatao. Aron karong tuiga, mahimong tuig nga kita may kumpiyansa nga mupahayag ngadto sa Dios. Karon, andam nako nga mosulod sa langit. Sa libro sa Numbers adunay positibo ug negatibo mga pulong nga gisulti sa 12 ka espiya. Napulo kanila ang nagsulti og negatibo. Ningon sila,
Dili gayud nato mabuntog ang yuta sa Kanaan nga nag-awas sa gatas ug dugos. Apan duha kanila wala nag-ingon og maong mga butang. Hinuon sila ning ingon. Bisan ang mga tao dito kay dagko og tag-as, sila atong pan, kay gisaad na kanato sa Dios kining yutaa. Mga igsuon, nailhan na kung kinsa ang makasulod sa Kanaan o kinsa ang dili makasulod sa Kanaan. Ngano ang laing grupo dili makasulod? Dili sila kabalo mosultig pulong nga nagdalag mga panalangin. Ang mga pulong sa pagtuo kanunay magdalag mga panalangin. Ang mga pulong nga giuna ang Dios o gitagad siya isip manluluwas sa atong mga kalag kay kanunay giubanan og mga panalangin. Ngadto kang Josue ug Caleb, gipaniguro sa Dios, kamong duha sigurado makasulod sa yuta sa Kanaan. Apan, alang sa napulo kalaing mga espiya, o katong nagbagulbol, o nagbako uban kanila, ang Dios mipahiyag. Dili gayud kamo makasulod sa yuta sa Kanaan. Mga igsuon, susihon nato pag-ayo, unsa nga mga pulong sa Biblia ang nagdalag panalangin o nagdalag tunglo. Sa libro sa Ebanghelyo nga atong gibasa ganina, naisulat nga bisan kinsa nga moingon sa iyang igsuon nga lalaki o babae, raka, dili makasulod sa langit, kundili itambog sa imperno. Mga igsuon, dili gayud ninyo tagdon kini isip gamayng butang. Dili kita angay magunahuna. Bisan tuod kini mga pulong nga gisulti ni Jesus, kini kay mahitungod ra sa tawhanon kinaiya. Kini usab gitukod sa Dios ingong usa ka mahinungdanong sukdanan sa paghukom nga nagbulag ni atong moadto sa langit ug ni atong moadto sa imperno. Mahitungod sa matag miyembro sa atong pamilya sa Sion. Gisugo kita sa Dios nga tagdon sila nga kinsa? Matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos. Kay kinsa kini nimo gihimo? Kini nahisulat. Gihimo ninyo kini alang kanako. Sa yanong pagkasuti, gibuhat ninyo alang sa Dios. Kung kitang musultig mga pulong sa pagdasig aron sa pagsuporta o paglig-on sa labing ubos kanato, kita nakigsuti sa Dios. Atong pamatud-an kini pinaagi sa Biblia. Atong tanawon ang Matthew chapter 25 verse 40. Unya ang hari motubag kanila. Sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon. Gihimo ninyo kini alang kanako. Dinhi, ang mga tao gibahin ngadto sa duha ka grupo. Ang grupo sa tuo, kang kinsa si Jesus naghatag og mga panalangin, ug ang grupo sa wala, kang kinsa iyang gipahayag ang tunglo ug silot. Unya, tinuod ba nga gihimo nila kini ngadto sa Dios sa inadlaw-adlaw nga kinabuhi? Wala nila kini buhata direkta ngadto sa Dios. Bisan pa niana, unsa ang gipasabot sa ilang mga lihok ngadto sa matag bata nga nagtuo sa Dios? Sa katapusan, kini mahimong mahinungdanong sukdanan. Sa pag-ila kung sila moadto sa gingharian sa langit o sa imperno. Ipadayon nato ang pagbasa. Verse 33. Sa verse 33, kini nasulat. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo. Duol kamo, nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian, nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako, ug inyo akong gipainom. Dili ninyo ako kaila, apan inyo akong gidawat sa inyo mga balay. Hubo ako, ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako, ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako, ug inyo akong giduaw. Unya, matubag kaniya ang mga matarong. Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom ug gipakaon kanamo ug giuhaw ug gipainom kanamo. Kanus aman kami midawat kanimo sa among mga balay bisan ug dili kanamo kaila o hubo ug gibistehan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton ug giatiman kanamo ug gibilanggo ug giduaw kanamo. Unyang hari motubag kanila. Sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon. Gihimo ninyo kini alang kanako. Naghimo siya paghukom nga ang pag-atiman sa mga kaigsuunan nga nanginahanglan. Pagpahibalo unsaon sa pagsuporta, pagdasig,
paghatag og kusog, o paghupay kanila, pareho sa pagbuhat niini alang kaniya. Atong tanawon ang verse 41. Unya moingon siya ngadto sa mga tawo sa iyang wala, pahawa kamo kanako kamong gipanghimaraot sa Dios, ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalo nga giandam alang sa Yawa o sa iyang mga anghel. Sa laing pagkasuti, dili ba kini nagpasabot nga itambog sila sa kalayo sa imperno? Atong tanawon ang verse 42. Kay gigutom ako apan wala ako ninyo pakana. Giwa ako apan wala ako ninyo paimna. Wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay kay dili man ako ninyo kaila. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako og nabilanggo apan wala ako ninyo atimana. Unya motubag sila kaniya, Ginoo, kanusa man kami nakakita kanimo nga gigutom o giuhaw. O usa ka dili kay ila o hubo o nagmasakiton o nabilanggo. Ug wala kami motabang kanimo. Ang hari motubag kanila. Sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa niining labing ubos. Nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila may agom sa walay katapusang silot apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Kini nagpakita kung kinsa ang moadto sa langit ug kinsa ang moadto sa imperno. Naguna-una kita nga dili kini bahin sa bagong kasabutan. Tungod kay gisaulog nato ang pagsaylo, adlaw nga igpapahulay ug ang balaod sa Dios sa bagong kasabutan. Mga igsuon, ang tanang aspeto sa bagong kasabutan kinahanglan sa katapusan muhulma sa atong kinaiya. Aron mapasaylo ang iyang makasasalang mga anak. Dili ba gisakripisyo sa Dios ang iyang unod ug dugo? Nagpakita sa iyang gugma ug nagtultol kanato gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Sa dihang mukaon kita sa pan sa pagsaylo ug moinom sa bino sa pagsaylo, unsay angay natong hunahunaon? Dapat natong hunahunaon ang gugma ug sakripisyo sa Dios para sa mga makasasala. Ako usab, angayng magkinabuhi niining matang sa kinabuhi alang sa atong mga igsuon. Kini nga klase sa espiritu, kinahanglang buhi diha sa bagong kasabutan. Sa pagkatinuod, kita angay mahimong bulahang mga anak sa Sion. Kinsa makadalag mga panalangin, grasya sa Dios, ug mga milagro sa Ebanghelyo sa atong mga palibot. Sama sa gingon, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseyo. Ang atong mga buhat, pulong ug paghuna-huna kinahanglan mahisama sa langit ng mga tao sama sa mga anghel. Imbis nga mukabot lang og 50% or 60% sa kinaiya sa Dios, maningkamot kitang mahimong anghel kinsa hingpit nga nagpakita sa iyang kinaiya. Dili kini usa ka butang nga akong gihangyo kanimo. Apan gusto sa Dios nga kita makaagi sa ingon nga mga pagbag-o. Taliwala sa atong mga miyembro sa pamilya sa Sion, magsulti kitag daghang mga pulong nga makahatag og mga panalangin. Kita kinahanglang maanad na sa maong mga pulong. Kung ang Dios misaad sa paghatag kanato sa kanaan, kita kinahanglan motubag og amen. Ug moingon, sila mao ang atong pan. Apan, kung kita moingon hinuon og amen sa mga reklamo, unsay mahitabo natong tanan? Dili ba kita mapukan sa ulahi og magatubang sa kamatayon? Maong balik-balik nga giklaro sa 1 Corinthians chapter 10. Ayaw kamo pagbagulbol. Usahay, naay mga babag sa atong kinabuhi. Tungod kay adunay dakong tinagong katuyuan ang Dios. Usahay bisan ko naglaom kita alang sa dako nga kalampusan. Mahimong makasugat kitag mga kapildihan. Ang Dios naghatag og lain-laing mga kahimtang nga gipahaom sa matag usa kanato. Bisan pa, unsang atong makita sa labing pagsusi? Sa katapusan, atong maamguhan nga ang Dios migiya kanato ni anang dalana aron panalanginan kita. Si Jose ang ika-11 nga anak nga lalaki ni Jacob, ang katigulangan sa pagtuo, nakasinatig daghang mga kalisod. Si Jose gibaligya sa pagkaulipon sa Ehipto sa iyang mga igsuon. Samtang siya usa ka sulugoon sa panimalay ni Potiphar, siya giakusahan o gibalhog sa bilangguan.
Salamat sa iyang abilidad sa paghubad ug maayo sa mga damgo samtang anaa sa prisuhan. Gipili siya ni Paraon. Ug sa ulahi, nahimong punong ministro. Nagdumala sa tibuok Ehipto. Ang Diyos naguban kaniya sa mataglakang sa dalan. Ang Diyos naguban kaniya dili lamang sa maayong mga panahon, kundili sa dili maayong mga kahimtang. Ang Diyos nagulat hangtod nga ang mga Israelita mitubo ngadto sa dakong katawhan. Ug mitukod og dakong nasod sa Ehipto, pinaagi ni ining proseso. Kinahanglan ninyong dawaton nga ang mga kalisod, kabahin sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Makahuna-una ka na, kana nga miyembro murag nakadawat og daghang mga panalangin sa Dios. Busa maayo ang dagan sa iyang kinabuhi. Ngano nagatubang ko og daghang kalisod? O, ang tanan malipayon. Nganong wala ako nakadawat og panalangin? Bisan nagtuo ako sa Dios. Kana nga panguna-una, kinahanglang isalikway. Unsa ang gibuhat sa Dios alang kanato sa katapusan? Iya kitang panalanginan sa katapusan, hangtod makadawat na kita ni ini nga panalangin. Ang Diyos nagiya kanato pinaagi sa proseso diin kita magatubang og mga babag, paglahutay sa mga kalisdanan, pagsinati o kapildihan, ug usahay makatagamtam sa mga panahon sa dakong kalampusan, bisan sa malinawong mga dalan, sa lisod nga mga dalan, ug sa daghang uban pang mga kahimtang. Ang Diyos kanunay nag-uban kanato. Bisan pa man maglakaw kita sa labing mangitngit nga walog sa anino sa kamatayon, unsa man ang buhaton sa Dios? Wala ba siya moingon nga siya mag-uban kanato mahimong atong kahayag ug atong sungkod? Ang Diyos nagtugot kanato nga makasinatig daghang klase sa kinabuhi diri sa kalibutan. Aron tagaan kitag mahimayaong posisyon nga harianong pagkapari sa mahangturong gingharian sa langit. Sa matag higayon nga makasugat kita sa ingon nga mga kasinatian sa kinabuhi, dili kita angay nga magunaw sama sa ako ra ba ang wala nakadawat o panalangin ngano nahitabo kini kanako. Hunahuna akong unsa ang gisulti ni Jose sa iyang mga igsuon. Kining tanan gibuhat sa Dios. Dili kamo ang nagbaligya kanako sa pagkaulipon dito sa Ehipto. Gisultihan niya sila nga dili basulon ang ilang kaugalingon tungod na hitabo ang tanan subay sa kabubuton sa Dios. Wala ba kini gi-record sa Biblia nga wala siya nagdumot sa iyang maigsuon nga nagbaligya kaniya apan gihupay hinuon? Tungod kay si amahan o ginahan, nagiya kanato sa makahuluganong dalan paingon sa langit sulod sa ilang dakong plano. Bisan unsa pa nga matang sa kinabuhi ang gihatag kanato, kini kabahin sa panaw ngadto sa langit. Kung kini mga sitwasyon nga nahitabo sa dalan paingon sa imperno, makatarunganon ang pagbagulbol o pagreklamo. Apan tungod kay kini nahitabo sa dalan paingon sa langit, angay pa ba nga magbagulbol o magreklamo? Angay kita magmalipayon. Dapat mag-awas kita sa pagpasalamat. Kinahanglan maghalad kitag pagdayig og himaya sa Dios matag adlaw. Naglaom nga ang Siyon, muawas sa mga pulong nga magdalag mga panalangin kada adlaw. Gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.